Evacuation center sa probinsya sa Sugbo gamiton usab nga quarantine facilities alang niadto mga tao nga gikan sa China nga may posibleng novel coronavirus. Mga mulupyo nga nagpuyo doon sa lugar sa paghahimong pasilidad na balakaw usab sa posibilidad nga basin mataptan sa maong sakit. Samtang kapulisan, miumol usab og crisis management team sa issue sa coronavirus nga mututok batok sa mga taong mupakatap og fake news. Ani ang report? Gawas sa pasilidad sa Mandawi City na ilaing tulo ka mga province-owned facility ang himuong quarantine area alang sa mga tao gikan sa madapit sa China. We also are now identifying an evacuation site, no? An evacuation center that is located in Busay, that is now being outfitted. It's huge enough to accommodate more. Kini ang evacuation center sa Lalawigan sa Sugbo. Himuon ni siyang quarantine facility alang sa mga taong gikan sa mga dapit sa China nga adunay kaso sa nCoV. Apan gipasabot ug giklaro sa provincial government nga way angayang ikabalaka ang mga taong nanimuyo haduol dinhing dapita sanglit ang mga taong ipasulod diri kadto ra mga person under monitoring o walay timailhan nga aduna silay virus o kining nCoV. Gitukod sa Office of the Civil Defense ang evacuation center o gidumala na kini sa probinsya. Dako ang pasilidad nga maka-accommodate og ubay-ubayng mga tao. Samtang nabalaka karon ang mga mulupyo sa lapit. Hinuon nakasabot tra sila nga dili masakiton ang dadon sa pasilidad. Okay ra para nako pero ambot lang sad sa uban. Salig lang ta gyud sa Ginoo kay naaman si Mama Mary diha nagbarog. Gawas aduna na 16 ka mga PUM ang naka-quarantine sa laing pasilidad diha sa barangay Lahog. Giklaro usab sa gobernador nga last option ang pinamungahan diin unahon ang ania sa syudad sa Sugbo magbase. Dili usab kuno option ang lungsod sa Medellin. Ato na nang identify ang several phases. It is pre-entry, entry, their stay, unya usapa ang treatment kung naa may maigo. Samtang may courtesy call sa gobernador ang bagong PRO7 Director Police Brigadier General Albert Ferro. Usa sa ilang naisgutan ang hugot nga suporta sa kapulisan sa programa sa Lalawigan. Suma ni Ferro nga nag-umol usab sila og team nga moatiman sa kaso sa novel coronavirus. We will be forming also our response team, which will be composed of help from the PNP Health Service and our SOCO, because they are the one who are trained to respond to this kind of threat. Naisgutan usab ang pagukod sa mga tao nga malambigit sa fake news. Aduna na napalabang sa provincial board patok sa mga fake newsers. On those that spread fake news, naniklarong penalty ana. They pay 5,000 or they'll go to jail. 1 year naman. Nag-andam na ko dito og silda ngadto si PDRC actually. Sa pigas bahin, iapil na ang gikan sa Taiwan nga mga tao nga i-quarantine base usab sa kamanduan sa kauluhan. Kauban si Godfrey Relian ako si Alan Domingo. Balitang